Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Tonton, 34 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga bisan og nituman ako sa gitambag sa doktor, pero wa pa man gihapon mawagtang. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Ma, nanak ko may balita. Oh, unsa man na, anak? Nanadyo ko'y trabaho, ma. Oh, mao ba? Maayo hinuon. Unsa man ng trabaho, ah? Mag-general cleaning mi og mga bahay, ma. Nak, delikado ni mo. Hubakon baya ka. Okay ra lagi ko ani, ma. Ang importante nga may trabaho na ko. Tonton. Bay! Humana ko dito sa kwarto. Hapit na ka, Muhammad diha? Saman? Oh, hapit na ni. Sige. Paspasan na nato kay sige nagpanawag si madam. Napakuna tayo laing client human didi. Sige. Bisiha rong adlaw eh. Mao lagi. Uy, hala. Okay ra ka sa aso sa sigarilyo, bay? Hubakon ra ba ka? Okay ra ko. Ilang kabala ka. Madikarilyom gani ko usahay. Tonton. Uy, unsa gud ni? Kanos alang gud ka nakataon, ana, ha? Ma, karon ra ni. Bawa sa stress sa trabaho ba? Uy, ayaw ko gatagig yun, ana, nga rason, ha? Undangin ng huyop-huyop mo na sigarilyo kay makadaot na nimo. Ma. Okay ra ka, bay? Bay, abog kayo. Kanina ra gyud sa panghatsing diha. Kaya pa nimo? Kaya ra. Naunsa man ka? Ihubak na sad ka? Ma. Ay, pastilan pahaway sa ka, ha? Ayaw sa guti. Ayaw, ma. Kinalangan mo trabaho ko kay dako kay mawa na ko kung muabsin ko. Tonton. Bisan og nanak ko'y mga gipamati, wag na ko panubalinga kay lagi, di ko gusto nga makaabsin ko sa trabaho. Gipasagdan ra nako nga akong kaugalingon. Unya. Bay, saan na nay? Grabe naman ang gibati ni mo. Sikap lang ka. Sus, gasto na sad. Hay. Bay, naunsa ka? Neglisyon ko ginawa, bay. Unsa? Bay, Huwag kaya kulugan. pinuwal niya, bay. Dalo ka ospital. Magtawag kong ambulansya. Base sa iyang mga lab test, doon na siya chronic obstructive pulmonary disease. Unsa na, Dok? Usa na ka lang disease nga maoy hinungdan nga maglisod ka kinhawa.
May sakit kuday ko. Yes, sir. Ug ang naka-trigger ani kay expose kay kapermi sa mga abog. Dok, hubakon pagyod na ba na siya? Ay, gahi, manggod kaayog, oh. Ug nakahisgot pa gyud sa mama nimo. Manigarilyo pa gyud ka, di ba? O, Dok. Pero di man pirmi. May kauban basab ka nga kusog manigarilyo? O, Dok. Ah, sir. Kanang second hand smoke, mas delikado na. Usan na sa naka-trigger nimo. Unsa may angin akong buhaton, Dok? Nakadungog kas gisultis, doktor, ha? Kinahanglan nga muundang nakagpanigarilyo. O kinahanglan na kang muundang anong trabaho nimo kay delikado ang imong kinabuhi ni anak, Tonton. Ma, Dili magginahi og ha? Kinahanglan nga mo pahuway ka og tarong. o ma. Ay, salamat. Magkaginawa na kitahon kong tarong. May langgani kay niipikto ang tambal nga gihatag sa doktor. Tonton! Don, ibalik naman sa lagi na sigig ubo-ubo nimo. Basig sa ako rin hubak, ma. Dong! Dong! Tonton! Ma, lisod na sa akong ginawa, ma. Unsa? Nagtuyo ko pag-una nga okay na ko kay niipikto man ang tambal nga girsikas doktor. Pero kalit lang nga nibalik ang akong ipamatik. Mora ni pirming may tabo na ko ba? O magsige ra balik-balik. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, na-diagnose ko og COPD o chronic obstructive pulmonary disease. Ug nagsige ko og balik-balik sa akong gibating. Permanente na ba ni siya nga klase sa sakit? O may posibilidad pa nga mamaayon eh? Ikaduhang pangutana, gikapoy na ko og balik-balik sa ospital kay bisag naresetahan ako sa doktor, igurang mawa og pila ka adlaw o nga mubalik sa gyapon. Ako naman taning gituman ang tambag sa doktor. Wa na ko manigarilyo ug niundang ko og trabaho para makapahuway kog tarong. May angay ba kong buhaton sa kong lifestyle? O may angay ba kong kanon? Ikatulong pangutana, inigsugod sa kong hubak, magpadayon na dayon ni hangtod nga maglisod na yung ko ginawa. May mga pagkaon ba nga angay na kong likayan nga mo'y nakatrigger ani? Ikaw pat og katapusan. Kundi na kumuad sa ospital, unsay maayo na kong buhaton o mga home remedy para maibanan ang akong mga kipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tonton. Mayong adlaw mga sukintig paminaw din sa atong programa kini nga akong suliran. Andi na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginaniling drugas. Ay usa man ako ka drug addiction specialist. Mga legal nga mga problema ka Atty. Eileen Batan ang mutambag niyo na. Kasi pamagis pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo, pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, trusting the Lord means believing that His plans are greater than our fears. Ika ni Father Aloy, no? So we have to trust the Lord, no? Pero mulihok santa, di kay magsigil lang tag ampo niya watay lihok-tihok. Lihok tao kay tabangan ta sa Ginoo, no? Di kay magsigil lang taghangad sa langit nga nay mahog nga bugas gikan sa panganod, no?
ihok sa ta. Okay? So, ang atong matatampo ko lawa si Tonton, 34 years old, wala man niya gibutang ang iyang address. Alright, so going back to our sender, si Tonton. Punto medical ang problema ni Tonton, no? Unang pangutana, na-diagnose ko og COPD o Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Ug nagsigi ko og balik-balik sa akong bati. Permanent na ba ni siya nga klase sakit o may posibilidad pa nga maayo? Chronic meaning dugay na katuigan, long-term exposure nimo nga mabarahan ang daloy sa imong gianan sa hangin, no? Sa pulmonary problem ni siya. I do not know kung manabako ba ka o naaba ka nagtrabaho sa usa ka lugar nga naay mga pollutants, no? So, makorrekted na ni siya kung ma-address pod ang rason nga nung nakadevelop ka og chronic obstructive pulmonary disease. Pananglitan, ng imong workplace, na mga chemicals. So, kasi mag-mask ning ka or keep distance na lang sa exposure. Kung ikaw, cigarette smoker, o naba kay kaila nga cigarette smoker nga pirmin mong kuyog-kuyog, mahimo kang passive smoker. So, bantayan na nimo. So, maayo ra ni siya. Go and see an pulmonologist, adult. Kaduhang pangutana, gikapoy nako og balik-balik sa ospital kay bisag bisitahan nako sa doktor. Igo raman mawala og pila ka adlaw unya mobalik raman sa gihapon. Ako naman untang gituman ang tambal tambag sa doktor. Wala na ko manigarilyo. Mao na good. Wala na ka manigarilyo. Uniundang na kong trabaho para makapahuway ko og tarong. May angay pa ba kong buhaton sa akong lifestyle o may angay ba kong kanon? Go eat healthy foods, no? Nindot na nga ang undang na kagpanigarilyo but for so many years nga nagarilyo ka, ayaw pag-expect nga overnight, makorrected ng imong COPD. It will take time. So, reduce nimong mga basic nimong mga activities. Remember nga, kung nagani ka maglisod, magginhawa, sige, ubo-ubo, bisag way klima. Ako gani po, bida, may lang ko musulti, pero lugaya na yun akong ubo, pila na kaadlaw, inom na ko antibiotic, cough syrup, allergy, nagyan lang gihapon. So, persistent cough niya, wheezing. Kanapit ang murag, ang hangin, mag-agi, murag, ngiyaw sa iring, murag gihubak. Sakay, di ka kasabot, ang imong dughan, murag pining puno, dali ka kapuyon, dali ka masakit, o pulmonary problem. So, mauna nga, bantayanan yun, no? Kung ikay ka sa mga bituhuan imong hinungdan nga naka-trigger sa imong COPD. Ikatulong pangutana, inigsugod sa akong hubak. May kay hubak, may tag na kay body court. No? O Bricanel or Montelucas or whatever, no? Mo na mga tambal na. Magpadayon na dayon hangtod nga maglisod na gyud ko ginhawa. May mga pagkaon ba nga angay na kong likayan nga maoy ka-trigger ani. So try to observe kung unsay mga pagkaon nga naka-allergy nimo. Okay ning hubak apo ni may pagkakuan po ni environmental, no? O sa food labi na allergy ka maglikay lang ba ka. Example, ako, no? Di nagyo ko, mukhaon na ng kapayas kay kandaghan ako ng hospital na. Pero sa high school, bako kusog ko mukhaon na. Karon nga, taas-taas na yung edad. Dali naman ko mangatol ko, maglitsot ko ginhawa. Mamuha akong ano, daan ako hospital, injikan ako nilag diphenhydramine hydrochloride. So, mauna nga, magbantay ta. Ang tambal aning mga ingon ani, symptomatic, depende kung usay naka-trigger, no? Mga bronchodilators, no? Ako mga naaman day ko beauty court sa balay. Dadagan na akong bag. Yung lisod ko ginawa, ako na pong you have to limit mga tambok ka mga pagkaon. Ay, dali, tama, kuha na ng overweight. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, kung dili na ako muadto sa hospital, unsa may mahayon akong buhaton o home remedy para malisin na nga akong mga ipamati. Light exercise, good, ganing stop kag tabako o sigarilyo, avoid fatty foods, o niya, pwede kag mukuan og pulmonologist. Kung di naman lagi ka matug hospital, ato akong giingon. Ako, di man ko pulmonologist, pero kibalo ko ng mga tambala kay say naalagip po ko yung ng problema. Na ako'y beauty court balay. Kanang inhaler, pwede rin na siya. Pero wanagay ko mo sa ang mubrisita ni mo ani usa ka medical doctor nga nag-specialize og pulmonary problem.
Alright, so now kasabot ka sa mga speaker ni mo Tonton. O ngadto sa libuan millions na naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye. Handumanan sa kaawi. Tunay ba ako lang lagi mong iibigin? Maayo ba daw kaniyong tanan nga mga suking di paminawan, nining halumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jenny Lynn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ginaguluhan. Laging tapat. Ganyan ka sana, dahil ganyan ako. Laging tapat, laging totoo. Sana'y di... RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang ito magtatampo, nagdasangan nga Jenilyn. Ma, pa. Mananghidan ta ko ninyo ba nga muadto ko sa Tacloban. Magunsa man kag Tacloban, Jenilyn. Naamanggot ko yung amiga, ma. Unya, iya kong pasulon sa iyang trabahoan. Ay, ingnanas papa ni mo ay. Kung musugot ba na nga mo adto kag layo. Pa, muadto kong Tacloban pa. Pila gani mo edad? 20 na ko pa, uy. Pa, sige na, good. Sugot na lang ba? Muadto kong Tacloban. Kung anihilan di ay ka sa ato, bagitag trabaho. Ay, papasad, uy. Ba't kayo din hitrabahoan, uy? Gamay ra kayong atong lugar. Adto na lang ko dito sa Tacloban paron sa banga makaadto kog laing lugar. Ay, okay. Yan lang ay. Masugot ka pa nga mato kog Tacloban? O lagi. Thank you, pa. Dili aray milabay sa panahon, uy. Walang ibaw, eh. O sino naman ko katuig din sa akong gitrabahoan? Kinsa man yung nalawag? Number lagi ni. Hello? Hello, di Jenilyn. Kumusta? Kinsa ni? Si Manay ni mo Jose, oy. Uy, Manoy! Ikaw din ni? Ako yung taon eh. Kumusta naman ka din sa Tacloban? Okay ra ko, Manoy, uy. Nagbago di kag number? Kwan, nang huwam ra ko og cellphone sa kong kauban day. Kay, wako'y load. Ay, maudi ay. Ang ano na nawag makanoy? Nakituyo na ko? Wa day, nangumusta ra ko. Aw. Salamat, Noy. Sige day ha. Ako na ning iuli ang cellphone kay basig kaminto na ni Stagia. Manawag rin niya ko nimo. Sige, Noy. Ay, salamat din taon. Naumanigay ko sa akong mga trabaho. Makarelax na gid ko. Uy. Hala. Nanawag ba nagbalik si Manoy Jose? Hello, Manoy. Dili ni si Manoy ni mo? Kinsa man day ni? Ang tagiya ni sa cellphone nga gigamit ni Manoy ni mo. Ako day si Jingjing.
Aw. Janelle naman tayo mong pangano. Oh. Pwede ko maging amiga ni mo, Lynn? Ha? Gusto ko nga maging amiga ni mo. Kana kung may gusto ko. Okay ra, uy. Amiga naman ka, ha? Sige, friend na ta. Manay Jose, nanawag man lagi ka. Kuan, kaning kanus aga ni ka mo pauli sa ato day. Sunod semana man, uy. Upauli na ko sa ato. Kay dugi-dugi na bi ako nga, wa makapauli sa ato. Gimingaw na sa ko nilang mamagpapa. Apit ako dres kung gitrabuhan ha. Aron makakita sa ta. Sige man, uy. Oh, kumusta day? Okay naman, uy. Nitambok man ka. Lagi man, uy. Pero, guwapa. Oh. Ay lagay bonghang, anong niapil ko sa inyong panagsulti? Kinsa, di ay ka? Ako ng amigo, day, si Jingjing. Oh, ikaw din ni Jing? Ako yung daw ni. Oh, nakailan na day mo? Oo, bay. O, nagkaamiga na sa mi tungkol sa paggamit mo sa akong cellphone. Mo ba? Unsa rin kang oras sa mularga ug maalin para ni Gross? Masayo ko, Jing. Mubalik pa ka sa Tacloban? Dili na, uy. Kay nagplano ko nga moatog Iloilo. Nasa ato pa. Di na day ko makakita ni mo ini. Parang anak, gyud. Kay mo pahuway naman kong pila ka adlaw sa amo. Nya, ularga na yung kong Iloilo. Kung mo na, tayo muslanan na akong higayon nga niya na ka. Ha? Ang tinood, Janeline. Nakagusto ko ni mo. I love you. Jing. Wala tinood, Lin. Bisan to daw, karoon ng tanakita, no? Pero, di bati na kugugman mo. Ay pagdaang ba ko? Kung tinuod ng imong gugmay na ako, pamisita sa amo. Di mo gud ko ganahan nga mo adto sa inyo, gud niya. Di pa to uyab. Mauwa ko eh. Sugta na lang gud ko. Aron, ning adto na ko sa inyo, uyab na ta. Ako na pa kani siyang sukton, no? Lin? Ha? Unsa naman? Sugta na ako. Aron kung makabisita ko sa inyo, uyab na ta. Sige na lang, uy. O na, uyab na ta. Tinuod? O lagi. Aw, unsa man, dili ka ganahan kay akong bawion. Ayaw eh. Aw, lagi. Salamat, Lin, ha. Ngayon mo rin kong gisugot. Di na lang ka na ko ihatod sa gawas, be, ha? Be? Manay gusto na ko nga atong tawganay, be. Okay rin mo? Okay ra. Sige na, masoon ako sa terminal. Pagkaksas ako, be. Amping, ha? I love you, be. I love you too, be.
Ilap lang gani ko kaadlaw din sa amo. Gilaay naman ko. Maayo pag manarbaho ko. Ha? Muadto ka og Iloilo? Opa, Uy, kalayo na ba nimog lang yawan? Uy, Jeneline. ma, sige lang, good. Ikaw maminyo ako pohon. Dili naman ko maglaag-laag. Nya, ano sa mga muadto og Iloilo? Di ka silang ilube. Obe, Ang pinggi ha. obe, ikaw sad, amping diha. Ay, kapoy, sini ako'y trabaho ay hindi uy. Busy kaayo. Dili pa rin sa takloban nga, relax ko, jutay dito. Sige lang. Ako lang siguro yung agwantahon. Kaya kung dili makaya, upauli ko eh. Unsa man? Anak ilain diha. Ha? Unsing lain ba, uy? Magsige ko panawag nimo. Igod ka matubag. Busy in town ko sa kong trabaho, uy. Busy sa trabaho or busy sa laing uyab? Kagahi ba niyo pasabton, uy? Wala lagi ko'y uyab. Busy ko sa trabaho. Murag dili naman kita magkasinabot, ini. Mas maayo pa tingali magbuwag na lang ta. Ha? Magsige man yung tag-away sa way klarong butang. Ayaw na contact na ko, ha? Kay makibuwag na ko nimo. Be! I-block ti ka. Aron dili na ka makakontakt na ko. Di kapoy naman ko sa kong trabaho din uy. Ananghid ko sa kong boss, bi nga, mupahawa na ko din Unya, di lang ka manarbaho kay niuli ka naman din sa ato. Upaway lang sa ako pa, uy. Kapoy naman sige panarbaho, uy. Oh, ikaw, God. May problema nga, magpundok rin sa ato, God. Buhir man tabi sa pobre ta. Mo gini akong kamingawan din sa amo, eh. Kay presko kayong hangin. Jeneline! Nak! Pauli sa diri kay di ay nangita nimo. Oh, kinsa mo kayo nangita na ako? Kumusta, be? Ang anong niaman ka? Nakabalita mo ko nga nauli ka. Maunang ganay ko sa inyo. Ngano lagi niaman ka? Nabuwag naman ta. Huwag mo ko makigbuwag ni mo, good. Sorry dahil sa kong ipakitang taras mo, ha. Kung saan mo, good nga, love mo kiti ka. Di na ito magawa yun. Ikaw mangkot. Buhat-buhatan ko ni Mugsa. Sorry lang gid kayo, be. Love lang gid kay ka, nako. Maong bisag unsa na lang nagduwa sa kong utok. Huwag aron mahilo na ning utok ko. Magminyo na lang ta. Ha? O yun sa'yo minyo? Mananghid ko si mo mga ginikanan nga mga sawa ko ni mo, be. Jingjing. Tunay bang ko lang lagi mong iibigin sa'yo'y Nakalitan kaayo ko sa desisyon ni Jingjing nga mga sawa siya nako. Pero wa na ko'y mahimo, kinangatubang man siya sa akong mga ginikanan. Enero 29, 2016, gikasal mi ni Jingjing. Wa sab ko magmahay kay pinangga man ko niya. Sa pagkakaron, may tulo na mi ka mga anak. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Jeneline nga taga
Valle Hermoso, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadagulahan, laging tapat. Di magsasawang, di magbabago, maghahanap ng pag-ibig. Ang mga kaagi, gibakatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kanabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo.